Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Nakita na ninyo? O sir, niyala mo siya doon sa barangay hall sa Langkis. Magpaabot minimo din sir. Oo. Sige. Padaong na bidya. Sige sir, amping mo. Salamat kayo. Bye. Sir, nakita na sila na, sir? Nakita na? Badong. Balik na sabta sa agi. At doon na to siya sa barangay hall sa Langkis. Sir! Idana? Ay, salamat! Salamat taon nga. Ni Arne ka ni. Ida na? Magkora na siya nakakaon sir. Salamat kayo ninyo. Idana? Nakaila ka ba na ako? Hala, sir. Di mo siya mutingog, sir. Kinalang ato siyang dadon sa ospital. Badong. Uy. Excuse me, sir. Dong, Nay. Kapitan ko. Ako din si Kapitan Archie. Kap. Kung sa manin mo ni mo ba Hello, yan? Kap. Ako din si Nelson Mendoza. Taga Buena Suerte. Yuda. Nelson Mendoza. Oh. Anak ni Perfecto Mendoza. Kap. Uy, sir. Ikaw man ini. Pastilan. Kung sa manin mo ni mo ba yan? So mo siyang higala, Kap. Maula, Kap. Unong nakaadlaw nga wala na mo siya kita. Ako badong ko, Kap. Pastilan, sir. Murag wa gini sa iyang kaugalingod, ha? Kaya kung amo siya pagkutanon, kinsa ang iyang pagaan, di ba siya mutubag? Mo istorya ba rin siya? Mo istorya man, pero di ba kadimao? Uy. Usahay, muyango ra siya. Mo ba? Mao ba? Idana, nakaila ka ba na ako? Kiinsa man ka? Ako si Nelson. Nelson Mendoza. O niasab si Badong. Day na. Kailakin ako, day. Uwa ko kailan ninyo. Pastilan. Mayo ini niya, dadon siya sa hospital. At tawagan ako ang amo mga doktor aron nga maatiman dayon ni siya. Sige, sir. Kung usay gusto niyong matabang na mo, magka-assist sabi ninyo. Salamat kay ninyo, Kap. Og nimo, sir. Uy, sa pa yan sir. Adtuan ako ninyo sa ako opisina ugma. Nasa akong calling card. Makita niya ta dito. Sige, sir. Nice meeting you. Tuganay ko na Kustinod, be. Usap gina nang imong gibuhat ni mo nila ni... Kipabuhat mo nila ni Royal Divina ni Idana. Ang akong tugon nila, nga ako rin pataguan si Idana. Di pataguan. Asa man yung patagu eh? Sila rin nahibaw. Wala ko magikutar kung asa nila tagu eh. Basta kay ako silang gihatagan sa dakong sohol o gipabuhat rin ako ang akong mando nga taguan. Siya rin na masagga eh. Kung gipataguan pa, nganong di naman hinuon sila makuntak. Ay, naunsa ka ba? Ngano ako may mong pangutanon? Pangitaas sila. Trabaho sa kunubiro ni. Ayaw pagsigig bagulbul diha. Huwag mo magbagulbol. Huwag magugunin mo sultihin sa imong mga plano. Dapat imo sa doon ta kung gipahibaw ini tanan. Walang tanin mo suluha. Kay ngano? Ngano man? Imo na ba kong gibasol ini, Ronnie? Ha? Ay ang ako lang ba, aron basad ba nga mahibaw tas unahan. Ingunahan ni Rono. Mihatag na day kanila og kwarta. Unya karon, wala na sila makontak nimo. O di na sad sila makontak. Nahala, sige. Ayaw na pagsigig yaw-yaw diha. Ako rin mo kontak nila. Mangita kong paagi nga makontak na ko sila. Kinala nga sultihan sa tanila kung asa nila tagoy si Dana. Kadiyot. Hello? May. Ansa na? Ha? Nakita na si Idana?
Wala. Usa? Hain man ron. Nakita na asa man. Hain ron, May. Nasa ospital gida? Sige. Ato na mo siya. Salamat. Kisa may nakakita niya. Nakita na ko nun nila ni Nelson. Tana. Dili ta magdugay. Ato siya utuon. Kumusta naman tao ni siya, sir? Gipaturokan ni siya og tambal nga pampatug. Pero nga makapahuway siya nang. Kay taw-taw na gid siya nga wa makapahuway. Mo lagi. Pero, sir, kumusta naman ni siya, sir? Wala tayo ang kabalakan na ninoy. Nara sa mayong kahimtang siya dana. Kalois Ginoo. May na lang kay way mga datong tao nga nagpasipa niya gawas na lang nga nawa ang iyang memorya. Nalimot gyud siya sa tanan. Kinuo ko. Pero wala tayo ang kabalakan. Basin og nagkinahanglan lang gyud ni siya og saktong pahuway. Mamasin na lang ta nga inigbanta niya. Makailan siya pagbalik nato. Bitaw nang. Wala. Wala tayo ang kabalakan ni Ida na. May naman na siya gud. Mayon tagbakailan na ni siya namo. Mayan tayo. Mo lagi. Makailan lagi na, Mak. Papawayon na nato siya, Mak. Oh. No. Lala. Numata na siya. Uy, sasabar gud mo sa baag niya. Sabar kay hilom gani bida hilom. Tiya. Iyo. Ida na. Ida na. Nakaila ka na mo, Ida na. Nakaila siya na to, Puldo. Tala, mo lagi. Tapaw na, Mak, pa. Wa man na siya magatubang na tugod. Nagatubang mo na siya sa kisamay. Ida na. Ida na day ni Aramiday. Si Tiyo og tiya ni mo day. Hala! Mitutok na siya ninyo nang. Nang noy. Basi ko tito na liog mo balik. Ida na. Si Tia Imak ni mo. Ingon man si Tiyo ni mo Puldo. Niya. Gimingaw na sila ni mo. Day, Ida na. Ako ni Day. Wa ko makailan imo. Ngi! Bangag sa ilong. Uwa ko na siya makailan ako, Puldo. Bati mo sa gukag naong makod. Kayati na po doon. Ikaw ko na ba? Basig na ko oras na nagkailamak. Sige ko, ilabe. Sige, be. Malagay. Day, day. Kaila ka na ako, day. Ako man si Tio Poldo ni mo. Minuta. Wa ko makailan imo. Bumbot si Toy. Pagal. Wa ko'y nailahanin yung tanan. Butang eh. Taotro. Wasa na siya kailan ako. Ayaw na lang kahiboong Puldo. Kay dili, gina siya makailag aliwan. Saan mo siya mag-abdablago siya? Kitito nung lamisa nung nakikinam. Kita. Kita. Ako na. Gusto ko mo pahuway. Pahuway mo siya. Biyay ko ninyo din sa kwarto. Pabiya man. Mawa magsabak ka ba? Pamahawa mo. Nabinangkal na. Naglangat. Papawao naman hinuuntang tanan din eh. Maulagay. Apili ko ni. Ikaw magoy na kaingon na ni Makod. Ako pa sa... Nangin na noon tanan din eh. Mao! Wa gyud siya inainom duman, Papa. Ug wa siya makailan na mong tanan. Di lang una nato siya tandugon sa pagkakaroon, ha? Pero unsa may sulti sa doktor? Wa ba siya hilabti o among-amungi sa mga daotang tao? Matod sa mga doktor pa, Kalois Ginoo, wa man in taon. Nagduda lang yun sila nga basin og naigiturok sa iyang lawas nga mo'y nagkapa-los sa iyang memory. Kung mao, kinahanglan nga mahatagan dayo na og solusyonin na. Kinahanglan mabalik ang panghuna-huna ni Idana. Aduna si mga bunog sa iyang bukton pa o sa iyang mga kamot. O nagtuong tanan nga basin o sa iya ng pagpangusog aron nga makaikis gikan sa mga daotang tao. Kinsa man kaha ang naghimo niya sa ingon. Managmit pa, daghan sila.
Di lang kay katulad nakita nga babae o lalaki sa CCTV. Posible yun. Pero unsa man kahay ilang motibo nga ila man ang gihimo ni Idana. Mao na ko pagutana karon papa. Kung kinsa gi utok ni binuanga. Sagdi lang. Kung magkahinumdum lang nga si Idana, malagmit, makaila siya sa mga tao nga nagbinuang niya. O pa. Manghinaot lang ta. Nga makarecover dayon si Idana. Ug unta, mahinumdum na siya. Yung saom nato ini ron. Di man day na to pwede nga may istorya si Dana kay nalimot naman siya siyang kaugalingon. Sagdi lang. Suwayan lang gyapon nato siya og istorya. Basin pa day og doon na siya minumduman. Unya, kaya di pa man na siya patugaw. Naaman sila si Nelson og Badong nga mo'y nagbantay. Ang timingon lang gud unya nato nga mulakaw na sila. Bida. Giyon sa makaday nila si Dana. Ngano pang mura magkagnabalaka hinuon og maayo ni Idana? O natural nga mabalaka gyud ta. Kaya sa una og di na siya makahinumdum ug malimot na siya sa tanan. Kinsa pa may magkatambalo niya nimo? Makahinumdum ra lagi na. Abuas sa mong gisugo eh. Di naman hinuon makuntat. Sagdi lang. Doon ako'y tao nga sugoon. Makakontak ra lagi unya na nato si Ruel. Kinahanglan gyud nga makontak sila nimo kaya aron mahibaw-an na to kung unsay ilang gibuhat ni Dana. Ug ganong nalimot siya sa iyang kaugalingon. Ayaw lagi kabalaka, ana. May bawaan ra lagi na nato. Kung taka rin ang gingo ni mong tawa, aron mo imong masugo nila ni Ruel. Di mahimo nga di maulian si Dana. Kay labing siguro, ang imong kinabuhi mo dakong ng miligro karon. Ay, lagi. Sige na, paghilom na diha. Akong kontakon karon dayon. Kumusta nang imong pamati, Idana? Kinsay, akong ngan? Idana? Oh, Idana. Ikaw si Idana Ibarra. Ang bantugang mananambal sa tibuok kanungsuran. Mananambal sa tibuok kalungsuran? Oh, Idana. Gikahimutan ka sa tanan. Nalimot ka ba, anak? Wa ko'y nainumduman ni anang mga butanga. Ikaw ang the best nga babae din sa atong lungsod. Iyo na. Unsa man di nahitabo na ko. Kuan, kanang nawa ka o unom ka adlaw. Ug wa mi kahibaw kung unsay nahitabo nimo. Doon ay babae o lalaki nga mikuha nimo didto dool simbahan. O kung niya, mikuyog kanila sakay sa tricycle. O gumani ato, wa na ka na mo ikita. Mao ba? Idana. Unsa man, wa ka ba inahinumduman kung diin mo pa ingon sunod adto? Ha? Idana? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!